ang inyong Abandero on the line. May gabi, subli, mga ka-online, mga kabantero. O, nagkuhan sila ron, dunay meeting di Avansi. Partikular din sa Jensan. Dunay sa kadako nga politiko. Ato mga higala po, din sa North Cotabato. Nag-chat karon. Dunay dako nga meeting di Avansi po dito. Sa ila, sa Kiriga, North Cotabato. Hapit naman yun. Piyan na lamang yun ka katulugan. Muabot tag adlaw sa paghukom. Election na mga ka-online sa Kiriga Mayo 9 tuig 2022 sa adlaw nga Lunes na. Tunay nag-text ka na ako dito sa akong higala. Ay na bisan karon daghan pang bisan duha na taga tuig des Jensan, daghan pa nag-text nag-chat ka na to. Og kinig vice political labi na karon diha store ko ba to. Duha lang nga nagbangi o nabangga pagka gobernador. Siyempre kailan naman tana. Di ba mga sikat man na sila nga pangalan. Duha ka baga babae. Pero pulos ni sa dagko nga mga politiko. Pero ang uban naglibog bang gud mi. Kay pulos man sila kining dagko lagi nga mga kandidato. Ana ko nga sayon ra man na. Kining di na guna eleksyonon. Kining pagwapahay na lang. Lambe kayo. Okay kayo. Meron ko na eleksyonon. Pero nga na komedya na to, akong tubagin niya. Pero nga na yung na nilang na, kung magpili mo, dili na kinahanglan maglibog. Ikumpara lang na, ang kanang mga agi sa katubiaging nahimong gobernador, ikumpara sa kasamtangang kining gobernador. Paghiskot ta og kining serbisyo publiko, kinsa ang maayo muhata og serbisyo publiko, kini bang isa o kini bang isa ka kandidato. Ang isa may gibidagan din na karon puros para ang isa nahimo naman ang gobernador kaniadto, ang isa dating kongresista nga karon nahimong gobernador. Pero sa atong pagkibalo doon na siya mga daghang mga programa o kini mga proyekto ka wala matarong karon pag implementa gumikan kay dunay mga karang gubot-gubot bangay-bangay dinha sulod sa Kapitolyo, particular ang Executive Department o ang Legislative Department. Ano ang resulta kung dili pareho? Ang kanibitaw midaog pagka-gobernador, gikan ang midaog ang pag-gobernador kini ka partido, ang midaog pagka-vice-gobernador kini ka partido. Munay resulta, magbangi nga naman, pugnan man ining usa. Kay para dili ni maka-perform ng executive, pugnan. Doon na gimahitabo nga pag nagbangi ang resulta ang makaluluoy ang kadong constituent katong mga kiniga mga taga North Cotabato gumikan kay mahampir mahanging ang serbisyo publiko mga programa proyekto gumikan sa hitabong pagbangi muna kung magpilit ta karon og opisyal dinha sa North Cotabato ang lang dapat kung butuhon nimo ni ka gobernador ang iya pong kauban nga pagka-vice gobernador muna imong butuhon kay para unya way bangi og diretso ang serbisyo publiko ngadto sa katawan. Yan sa man ron, mayon ka mo tanang mo sa sir, yan sa may bugat si mo sir kung ikaw pagutanon kinig usa o kinig usa. Di ba? Ang kinig usa gingalan ni dihaog ilado din na nga diwata. Ngana ganyan ako siya diwata ng masa kay diwata siya. Pag diwata, word nga diwata, complete package paguna. Maanyag, sexy, wala ba? Ay mong hahamis o pamanit mga diwata. Pero kay close man siya masa, sa ako nakita, unang close o siya masa, dili man ni arte, mukatkat man bukid, musulod og balay nga mga gusbaton, mo baktas, hanginan pag inas ko ang bagtas kay kitong nakakuyo ko sa una diwala kung dila halal ko siya kinig gakatawa lang halal akong dila dito sa lumabis bakat ka tong bukid bitaw dito niya sus forbida puto ginawa pero siya diretso diwata siya ng masa gumikan kay close o suod siya sa masa labi na katong mga gagmayng komunidad suod siya na so ang isa po, ila duman nga kuan po siya, doon na po ikaw galingon siyang estilos pag dumala. Pero, mauta na mo sa kuha, kung i-compare rin doha,
dito ko dito sa usa. Kinsa man ang usa? Siyempre dito ko kang sa akong nailhan, sa akong nakita o sa akong nasaksihan. Dito ko kang North Cotabato Governor kini nga Nancy Catamco. Dili mas pagunsa, dili man may close, dili may close. Pero nakaila ko niya, nakaila po sila ko. Pero ang ato din ang kanang performance pa. Kada bitong kung paano mo serbisyo. Di na ta magbase mo lang taw. Kung unsa mo serbisyo kining opisyal. Kung angay sa ibalik dato kung dili. Pero kung pati nakita nga naman, umikan kay bisan premier pa niyang termino, busan dunay panagbangi din sa Kapitolyo nga dili pag sinabtanay usahay between executive and legislative department. Umikan kay bangi magyuni murag dumot man ginadihan dapita. So, pwede siguro na ito hatagan paglaing gayon. Basin dahil mo daw ka. Ang yung running mate, kinsa may running mate ni Gobernador Catamco ron, di ba si Juan? Si Kinig Efren Peñol, di ba? Si Efren Peñol, kanhima po dang nahimong mayor, di na sa Kinig Magpet. Daghang mga posisyon nga na huptan sa gobyerno. So, ang gobernador, kinahanglan siya og partner. Muna number one, kinahanglan. Kaya kung malahay ang partner, doon nagyoy struggle din na sa sulod sa Kapitolyo. Doon ay yoy kon maepektuhan ang serbisyo publiko. Muna akong rekomendasyon, muna to, Governor Nancy Catamco. O niya, siyempre, Vice Governor Efren Peñol. Di man may kayo na suod, di man may kuan, kailangan man siguro po na sa kuha, nakakita na sa kuha, nakakita po ko siya, naka-interview ko siya, pero wala yung may mag-istoryahan nga, kadig ngun anak naka-close, wala. Ba sila sa ako nakita na kung kana mag-gobernador si mabalik sa pwesto si Gobernador Nancy Catamco, unya mabutang mamudaog si Efren Peñol, dinha nato makita unya aga kinig diretso nga daloy sa serbisyo publiko, mga programa o mga proyekto alang sa kaayuhan sa katawan sa North Cotabato. Abandero on the line! Abandero on the line! Diba? Kuha na ba sila ron? Orag nag-ilara ba ron nga meeting di abansi karong gabi una. So, yun na. Kung katong wala nagkatimbang-timbang, kanang pa, maglibog pa sila, dihat na mo base. Diba? Mayingon ka, gamay pa man siya, normalan nga nung gamay pa pan. Tulog pa man siya katuig pwesto, doon na pa'y bangi. How kinagkatong isa, siyam katuig dito sa panggoberno, pero unsa may nabuhat sa siyam versus tulo, mura ibog lang taon din na. Agi maglang taon, 9 years versus 3 years. Na may yung gamay pa, normal lang nga gamay. Gano man, kumikan kay 3 years pa, tas doon na paggoy, unsa, panagbangi. Pero kung hatagan mo nag-street, another tulo ka tuig, unya uway na itamong panagbangi din sa Kapitolyo, siguro ko, nga modalo diha unsa. Kinagdaghang mga serbisyo publiko, sa kayuhan sa katawan, daghang mga programa, ug daghang mga proyekto. Yung nahimo diha kadang provincial hospital, di ba? Nindot ta kanang provincial hospital kini sa North Cotabato. Wala na. Karon nindot ta kayo na pay pakapin nga malasakit center gikan kang kinsa Senador Bongo. Yun naman doon ay mga na pagkinig kanang mga emergency services daghan nahimo. How much more raw niya kung mabutang sublis pwesto unya ang iyag mahimog vice governor niya mo ay mo daw pananglitan dinha nato makita unya ang maayong serbisyo nga kinig mahatag sa kinig provincial government sa North Cotabato. Abandero on the line! Abandero on the line! Serious niya ako dili ni komedya, wala ni halo nga kwan. Basi lang ni sa ako nakita, kaya nangutan na lagi mo. Dili man kumuhimo og yun ani nga online program kung kinigawa mo nakutan. Actually dugay na ning uban nga makutana na natanggong lang kay dili man ato malugaran kay doon naman tayo laing kinigahikutan nga trabaho mga ka-online. So kanilang ang panahon nga natubag nako ang inyong kinigipangayo nga rekomendasyon nga tambag kung kinsay ang nga ibutang sa posisyon mo to. Daghan pa na sa magkubanan nila nga mga board member. Kung pakibalo, siyempre, Dr. Krista Piñol, kinig Dr. Philbert Malaluan, o si Kuya John Obelio. Ano yung mga kaabag niya sa 2nd district, dito sa 1st district o 3rd district, wak ko kasayod kay, wak ko info dito.
Pero kung yun ana, kung suportahan nato ni nga gobernador, dapat ang atong suportahan katong ubos niya, katong mga makatrabaho niya pagabot sesyon. Kaya kung kini ang gobernador lay butang, unya lahi pod ang iya butang dina pagkabi sa gobernador, lahi ang mga board members, wala gyud nay maayong samputan. Wa gyud maayong sampatong gumikan bangi ra din ha duman magkabulag na nga grupo, magkabulag nga partido, magkalain sila og kining mga interes. Magkalain sila guban dunay ang isa public service, ang kinasa dunay halo nga pananglitan kining personal interest. Dili ko na sila mosugot nga kining executive department maka-perform og maayo. Kay ano, puntos to sa ilaha. Nya sa ilaha dili puntos, di ba? So panahon niya sa election octro, katumoy makalabaw. Una na nang mahitabo din na busa kinahanglan kung ipilit ta mo nagingon ako. Kay tambag mangayo man mugtambag ko. Kung ipilit ta og usa lang. Gobernador ninyo panitan Nancy Katamko. Ang diwata ng masa. So dapat ang katupong ubos niya bahala dili ninyo kaila dina basta kay ang iyang ganing makatabang or makaabag niya panahon niya sa kinig paghatod og serbisyo sa publiko, paghatod og mga may programa ug paghimo og daghang mga proyekto labi na sa mga infrastruktura. Abandero on the line! Abandero on the line! Diba? So muna ana lang. So karon meeting di abansi nila karong gabi. Karong kagabion. Napunta diri karon nag-istorya. Kamo na ang katong wala ka dito sa rally, to nakatanaw diri sa tuwa. Muna kuha niyo og base. Mingon mo kinsa akong marekomenda. Mao ni akong marekomenda ngano. Gumikan kay moy nakita nako nga ang ilang pamalakad ana man na dili man sa pag-unsa nakita nato ang pamalakad kung unsa how much for unya kung ang iyang pamalakad parisan og duyugan niadtong iyang mga kaalyado nga makatrabaho maka-perform nagmayo sure ko ana kay gumikan kana si doon naman ay klaro nga agi dito sa kuan di ba sa Congress pa siya pila ka term tulog yapon ka term tulog ka term that is 9 years. Makita, malungkat man mo dito. Bila ka bill nga nahimong balaod, unsay mga nahimong daghan, unsay mga proyekto din na sa North Carolina daghan. Makita na to. Daghang proyekto. Tanaw ni mo sa gawas, murag gawa lang pero pagsulod ay tuwa ni makita go kay mga eskwelahan. Dagko kay mga ingon na. Mo man kinahanglan, ang pagpakusog sa edukasyon, nanglan kag tulungan, uban pa. Kanya karon kay executive department siya. Doon na po yung mga programa yun ana. Pero sama sa ngingon dunay wala matulin ba sa Bisaya nga lalo nga pag Bisaya wala matulin pagdagan ang liderato gumikan kay dunay babag dunay harang gamay dunay kinig ka mga panagbingkil din na pero kung butangan nato na siya ka partner nga kining kaabag niya sigurado ko nga maka-perform magayo si Governor Nancy Katamko. Abandero on the line! Abandero on the line! Rem Abdul ang iyong abandero!